Halo ninyo mga bay. Paghukan nimo diha kay mga unta na pud ninyong maestra nga dakog kaon. Pero wangki gihapon ba sila naha ka na bado nga akong kinaon no. Di ara nagkuan ko nakapamaling man ko kanang isda no. Nakaadtog merkado nakapalit ko aning tilapia. Ubay jud akong gipalit kay dugay-dugay na pud makapalit ba. Dayon pagkahuman akong giprito siya. Akong gihumol usa gilimpyuhan og maayo then gihumol nako sa unsa ni lemon dayon gibutangan nako og garlic powder onion powder dayon paminta dayon katong chili powder dayon sa pag butang asin dara ko yung iprito kay nakaya ko timbla kay ano lagi kanang dugay na ba ni sa freezer ba nang gahi na ba ning daan ni kanus apa ka ni dayon naglawoy ko kay gikuan gimingaw ko og lawoy bay oo kalabasa then day okra ang okra nila dili gagmatiting kaayo gagmating okra then primero gatan ako ang munggos ni primero gilatan ako ang munggos gayon pagbukal gibutangan ako og sibuyas ahos kamatis ang kinini sili bay Ezekiel Simakon Ramirez dara bay nasagit na ta ka bay nga anta kaman magbukal na may luto na ang munggos nilunod na ako ang kalabasa kaluto sa kalabasa nilunod akong okra giminod yung kuutan sa bukid yawa na ako na ni madahon kaya wa na gutom na kayo yaman tay dahon na repolyo din na pwede unta pero Bisaya sa karon di sana to sa gulan aning mga mga Amerikano nga mga pagkaon Amerikano mamay tawag na mo sa bukid mi kaila nga pagkaon unsa man ang pagkaon na Amerikano man Amerikano mawala kaila ba makailag repolyo makailag carrots at least bukid na pahuwad na mo niya ang salo ng punta na gutom man namin ikusudan karon sudan sa bukid mingaw ikulaw itong pag-uli gina ko atong Nobyembre 2016 matang walay pahulay bay walay pahulay kaya nagpahimok man ko og balay sa akong ginikanan ako nagluto nila tanan yapon tagaluto ko dire abot dito tagaluto yapon ko dayon kuan kanang mamarayig lang ko sa akong inahan sa kanunay panabang inom mautani ko mabi laoy lagi ani utang Bisaya mautani ko gimingaw kay ko sa mga utan na to din Bisaya dito sa amo talagsara makautan na may mga utanon pero nini kanila yung usahay na daghang ikay paglutuon bitaw daghang ikay paglutuon wala panahon ba gutom na kayo di manghuong na lang ko ana ilang mga pagkaon yung mga sobra kanin ko ito na kung inahan sa kanunay panawang paspas puntan kayo na pangutlo og tinangkong ngita og tangkong kamungkay ngutlo slingan ngutlo slingan nga slingan wa may mga tanom hastilan ingong guna akong amahan unsa man mo dire mura mamog namuyo sa kuan daplin dagat may mga utanan
Tapulan juga akong inahan dyan mananom. Pero aning pag-ulit na ako, medyo daghan-daghan na po siya og mga tanom, no? Napoy ukrahan ang akong amahan. Daghan kayong ukra. Naasa kuan, simintos basakan, tanom. Galinya, simintos basakan. Ito. Sa buntag dito, mga ko mamali, mangharvest ko og ukra. Ako ang kuanon. Ako ang lapawan. Da buntag di ko mangharvest kay daghan kayong ukra. Mga sudan. Pais na pamahaw. Anak ko amahan kaon di ka na ta. Ko na paborito na ko ning ukra eh. Tambal pa kay niya. Natana pa kung umam kaon. Unsam sa dato, lima ultan. Kaon na bisa unsa kaonon ani wa problema ni. Hindi mapas mo. Sa batbad. Na. Bye. Dilo ka nimo bay. DLYT. Dala. Nakuha na tika. Buyag-yag na takabay. Salamat kayo sa makanunayon na pag-comment sa YouTube. Na sige na ang taong kag kuan pakiluoy. Ni-shout out ka. DLYT. Dala. Litan lagi na ko ang mga comment. Napaganda ang mga ta. Plato lang ko puno kayo. Sa may topic na to karon, no? Sa may sigutan na to karon. Isgutan. Sa may meeting barangay. Ngusis gisgut-isgut. Mga sugit-sugyot. Sugyot pa ambit. Nahuman na ba to akong kuan? Kinabuhi si sigulanon sa kinabuhi. Naman ko ato, no? Dito lagi. Nga, sakit kay biyaan na imuhang nga mahal sa kinabuhi. Uot kay sa dughan. Pero kinahangyan gud nimo Maria. Bay, Maria kon Lut Chavez. Kinahanglan gid natong laparoon natong kaugalingon, no? Hindi kita magpadaog sa kami nga bay. Ay man, tulo akong luha in taon. Magsudom sa akong mga bandi. Samot atong usang sa kakuan. Higayon, nga, wa na gimi ipait bugas. Wa na gimi ipait aning bugas humay. Bisag bugas mais nga medyo mahal, di lang pud ma-afford pud. Muna ni palit mi og yellow corn. Yellow corn bay. Yellow corn na baho ng kuan abong. Nga dugay na kay bag maligya gyapon. Tag 9 ang kilo. Palit 5 ka kilo. Dugay-dugay na ginahulot kusog pud ng tubo. Intawon. Akong mga inosente nga bahandi. Nagmating man sila ato ng panahon. Upat pa katuig akong kinamaguangan. 4 ka tuig, 3 ka tuig, 1 ka tuig. Intawon inig mutungtong na sa lamisa. Ang lamisa ato kay kuan. Lamisa ang gipanday ang kawayan. Mga haligi, mga kuan, mga pinutol sa Jimelina. Panday ra. Mga kuan ba mga sanga-sanga sa Jimelina mo'y haligi sa lamisa din sa lugar ng kawayan. Tungtong dahin sa intawon akong mga bahandi lamisa. Bangko. Bangko ng Jimelina. Islab sa Jimelina nga kanang kuan na ba? Dili tabla. Dingan anak kanang dili na sa pinakatumoy nga naipanit. Mo'y bangko niya mo. Patong na akong mga bahandi. Kabalo ka. Murag pumuton ang imong kasing-kasing, mulingiw na lang ko. Mulingiw ko kay mga inosente kayo, piting lipayan nila, wa yumi sudan ato aga alaw uy ko gautan ko. Utan. Piting inosentiya sa mga bata. Lami daw kayo ang amo ang kanon kisagol na itlog. Sayunan mo na.
Lugos pait bugas, itlog na ka. Lugos pait itlog, as silang pait ng kinabuhi lagi. Magulo ko magtanaw, magkapas mo yung taon eh. Sahib, mga asay na lang ni. Asay birthday, asay pista, asay, tanang asay. Asay patay, asay patay, mga ito sa mi. Para makalibre. Kinabuhi. Pista. Bisang piting lagi yun, baklayo na mo. Makakaon lami-lami. Ulaw be kayo, mista yun. Wag ikuha ng pista-pista. Pero katong naglisod, gimigmay, no? Mugos ko pang bira yun. Usahay mo, apil pa ko panghugas kung doon ako'y kaila. Apil ko panghugas to. Para makatagan po biits, bisag ginagmayin lang. Napi sudan, kaon luto, sudan, kinaugman. Initon sa bawan, butangag tinangkong, anak. At yan po, ito sa kimot lagi. Ano to? Bakit ko ga-expect ba yun? Makalarga ko ba? Tinuod lang. 2 ka bulan, wala ako nagparamdam sa akong pamilya. Kaya, daan naman ko nag-ingon nga. Larga na ko December. Naamtan pa ko Pebrero. Ano to? Isang sakit kay pumulandungon. Ako lang yantos. Ako lang inan ang mga tao nga nakalargan ako pero wala na apa ko. Napa ko Pilipinas. Nasa agency, nagsigintag problemado. Kaya wagi mo tabang man ako. 2 ka bulan yantos na ko na. Wala ko makontak nila. Nga sila, nabuang nagpinangita na ko, hain ako. Ayun, kulargan ako. Once manggod nga. Naanam ko ito yung schedule, pero napinding-pinding ba ba? Once manggod, maingon ko sa tao, na mauna siya, mauna gina, panindigan gina ako. Para, kuan, ako ginang panindigan, para makinamsa. Ito, piting paita. Ang paglaga, piting ko ana, ragway mga problema. Kasi katawa, mga first timer ba? Yeah, first time, ako sa kay aeroplano to. Ba? First time sa kay aeroplano, gikan mi Cagayan pero Manila, barko man. Hindi ko sukat sa kay aeroplano yun. Taga-Bukid town. Nakalugsong syudad. Sige lang kuan. Matiid ani mga kilid. Saon kanino? Di pa mi mangutana. Maulaw man mangutana. Sige lang may sunod sa panon. Balag asa na to pengon to mga panon na to. Ingon ma-agency na. Follow the people ko na. Katawa ko ka. Follow the people. Sige, kami po diyo. Usa. Barkada na ko. Nay, Marian Fernandez. Parehas po. May mga alamag. Kuyog lamin doon. Mga badlungon kayo. No? Nantod karon. Badlungon. Yapong kami doon. Basta mag-uban mi lagi. Di lagi may mga tiguang doon lagi. Nay. I love you. Pagamping itaw na kalunay ha. Best friend biya tayo kayo taka. Karo biya tayo na mga kuan mga kaistorya sa mga tanang mga kuan. Istorya sa kinabuhi. Mga katawaan na nahimuon na to komedya tanan. Akong inahan po taon. Marian Fernandez.
Hello kay Strats J. Strats J Kaew. Kaew ba ni? Kaew. Diya sa Belgium. Ug sa imong bay nga naa sa Hong Kong na nangkong. Nga si Richel. Nga barkada usab ni Lace. Hello nimo bay Richel ug ni bay Lace. Salamat kayo sa sige niyo tan-aw sa akong mga video no. Gaingon daw si ingon man si bay Isras J Kaew diri nga. Pirmi daw mong tan-aw sa ang video. So dala bay nabuyagyag na nako ba? Nasibiyaan niya ko. God bless you most, bye. Dua ka page na ako ng kopya, no? Mana to isa ka page. Kung kopya. Asan man to? Hello, sab kanimo bay Queenie Libita. Ug kanimo bay Daisy. Ilad Sumapad diya sa Taiwan. Hello, sab nimo bay Elmi Grace Lanaha. Bay, paki-shout out sa ako ang anak nga si Ading Princester Kai Raffles. Okay. Si Ading Princester Kai Raffles. Hello nimo bibi. Nga upat pa daw kuno siya katuig nga kaila kuno kay ni bata sa kuha. Parang mo. Kilid. Hello bibi Kai. Princester Kai Raffles. Hello nimo bibi. I love you, Mama Chuchup. Salamat bibi. Hello usab kay Nining Jimenez Apas ug kanimo bay nailimen Itnomas o Nemelin sa Munte gibali-bali man nimo bay ug kang Jinimich Asero sa diha sa Japan ug ingon man usab sa imong manghud bay Nemelin sa Munte. Hello niyo tanan. Hello usab kay bay Jeans no o kay Mary Ann. Hello bay. Hello usab kay Alma Rapis. Hello niyo tanan. Mga bay, dahang salamat niyo sa inyong makanunayon niyo. Pag-apong no. Motor nito lagi. Tawanan kayo sa plano. Basta ka. Tawanan kayo. Sige lang may sunod sa panan. Antod, naabot namin dito sa kinatong yan. Mo, din ni. Dayon, naabot namin dito sa linya. Napa ko namin nalimtan. Napabalikon mi. Ay, pa may mga tana. Manidapit na. Sige lang may sunod ito mga tao. Magsiglakaw. No. Abot sa plano. Sige po katawa. Sabi na to mga seatbelt, mga TV, mga napay mga headphone. Saan man yung mga ban nila yung mga seatbelt nga na sirmi kuan. Katawa kayo. Kung saan man yung mga mananapan. Ito na may kasilyas. Halaka ginoo ko. Nabungkag utong inarinse dito kay piti na kong ratula. Pag plus na ko, babala po pangita. May plus ani. May plus ani. Di mo tana lagi. Ano yung mga kuan ba? Kanang kunuhay kabalo. Kasi lag ana-ana. Di man dyan kumuta na. Mangita na dyan pamagi kung saan eh. Wala, pantusuloko na ko tanan itong mga bangag-bangag kasilyas. Meron na tusulukan ako. Basura man ito. Ikaduhang tusulukan. Butangan naman itong clinic. Kapag itong mga tuslog dito, napay butangan ng mga baso, napay sabon. Ito. Taka lang ko pa nasulok. Ito, aran, natusulukan na yun ang kuan. Plus sa kasilyas. Halaka, ginoo. Kadlok sa tingog. Nainga maghigopon. Basta piting ratulan ako lagi. Basta sa nikirig-kirig. Nituktok ang steward. Naman sa ako ngano daw buto-buto ng kasilyas. Nangagbong. Nangagbong ang mga toothbrush. Okay. Dito man ko naguan. Dito man ko. Anak-anak man ko nakuha na. Nasagilan ako ba? Toothbrush ang mga pahumot. Mga sabon. Masula kaya. Pagawas di kang kasiyan na luspad daw ko eh. Atan sa mukha. Pwede pa din na manghihi no. Palahi makita ang daghan at kuan. Bandi.
Yapitin tugnawa masi ma. Astilan, primero di kabalo, kadua medyo kabalo na ka. Murag na idea. Kaso lang yung mga presarmer na. Ato. Sige lang may pangatawa, marami mga problema lagi. Samot na katawa. Kuan, pag naog na mo nga mga malita, wa na mga ligid, wa na mga wiran. Kanay baraton ra kayo. Pinalit ra sa bangkita sa baklaran. Ito, nagkugos ng tao sa mga malita, may nga namin kugos bata. Nya mga pagkaon di na mapanganog, ang isugag baho lagi. Sige ra mi panimot, marami mga iro. Request na lang mi nga. Ngayon lang mi noodles. Na lagi masuroy naging stewardess. La. Yan na, update na kayo mi. Mga pagkaon, mura ang bantay. Kaniging gutom kasi Jinsi no. Daghan maging pagkaon sa aeroplano. Tawan giting kaon, update kayo mi mga tawa na dahil may kaon na po. Ari na lang katapuyo ang aeroplano kaya daghang kaon. Te Jinsi piti tipira kayo kasi apay sudan na mo nga. Kuan sari-sari nga mga utanon. Astilan. Sari nga usa ka kilo sa buwan tawag 3 ka balde. Para man sa igo. At sula. Makikita may pangatawa na ang pagkaon. Minsan man taon niya pagkaon di na mo pangkanon niya. Hala. Ang kuan ba? May namuan ang libod og mga headset o mga habol. Gisud na mo sa mong bag. Gisud na mo sa mong bag. Kay souvenir lagi. Souvenir. Jesus, ginaw balag. Nangantos gimis katugnaw. Wala mo abri ang habol para bagog yun. Souvenir ba? Jesus. Pag-abot na mo sa kuan, ang ulikta man ang mga stewardess. Pwede ratula na mo, ala. Kaon na nag-uto. Pastilan. Pwede na po na mo ratul-ratul ga. Magbuwa sa mga habol, mga headset, mga itong ulang gamating. Huwag may suda mga baghan kiri. Di burot lagi. Naburot sa mga habol. Inisnat kaya na mo giamuan na to. Kanyo giwe mga alamag. Ginoo ko habol man dito namo nya butang-butang ulan-ulan putong ulan. Nya headset kung gusto mo minaw po mga musik. Nga bahala ko ro dia wag ko nasayad ang mga mananapa na kay wag ko kasuway ni headset jud. Nang ipangtago sa bago. Nya mga kiri nga bago may mga sud. Pitin lupya ka. Namurot lagi kalit lagi. Di may pangatawan po kay kolektahon po di Ngala. Ito ning uli kay basig palion ta sa atong mga amo ani kay wa pagita kaabot sa atong kitabuan. Nangawat na ta. Kani lagi mo sayod, no? Mga inosente. Antos taon sa katugnaw basta kay di lang tumabrihan tong bag-o. Ang talagsa ra makatilaw bag-o. Alipay kayo. Pantago lang ipong gamiton. Ang sula. Ano to ang kuan? Sunod na po na ko ang ikuan sa inyo ha. Isugid sa inyo ha. Akong kinabuhi sa akong unang amo. Kay kaduha naman na akong amo dire. Puro lang komedya ang nitabo sa kinabuhi mga first timer lagi. Way alamag sa kinabuhi. Na. Salamat sa Diyos. Sugna. Anahan ko pantilok-tilok ko ning mga kuan. Bukog ba? Sayangan man ko Tilok din tanan yun. Sinaw ng plato.
Istoryahan ng sa kaliro. Na. Salamat ng tanan ha. Sa asang Johan eh. Salamat. Mabi mo kanuna diha. Ano yung hindi ka pa yung isarang maestra sa Facebook. Ang Facebook. Ang Facebook yung radyo. Salamat. God bless you all.